Maayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ni Dr. ni Obra o gatoy ni Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Lizelle, 25 anyos, na ika-live-in og may duha ka mga anak. Taga Gunob, Lapu-Lapu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong kamagwang anak. Wa ko magtuo nga magkaproblema mi og dako ini kay space sa apelyido raman untay na sayop. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, manganak na gyud ko. Hain naman ni si Ariel. Ay nalagi pagpaabot atong amahan na ng imong anak. Tana lagi sa ospital. Ma, gusto kong manganak na naa si Ariel. Bisag ka anak ko na gyud ka diha. Orag dili to maabot. Maunta na dan sa ospital, uy. Basig anak ka pasbahin nun, makaanak nga, ginoo ko, di ra bagid ko makamaong manabalis eh. Ariel, asa naman taon ka? Ano ni sakit na gigmaan ang kuntiyan? Ah? Ariel! Hoy! Ariel! Ay, ginoo ko! Ayaw na pag-utong ni Sel! Pag binoon, nihatan na sa ospital! Lizelle, Ma? nahimugsuan ka na. Okay ra po ang bata. Naigibilin ang nurse nga papilapan nimo ay para live birth ko nos bata. Unya, ma. Dili man may kasado ni Ariel. Pwede bang makada sa apelyido ni Ariel ang among anak, ma? Kay gusto ba to siya nga magda sa ing apelyido ang among anak? Pwede man ko no. Basta mo pirma lang siya nga si amahan. Oh, sige, ma. Ako lang ng filapan. Niya ako papirmahan ni Ariel kung moabot. Padung naman ko no siya. Asa mo ko mo pirmaan eh? Kini oh, kani, dinhi ko no. Kana ba kana? Okay. Ako nalay nag-fill up. Kay dugay mo ka ikang naabot. Ibaw bitaw ka nga trabaho ko. O bawal na mo ang cellphone during sa trabaho. Maong wadayin ko kakita sa mga text o tawag. Nalupag ko dayon ko din pagkabasa na nako. Ay, ito pa. Onya, kumusta naman yung gibati? Di pagyud ko okay, Ariel. Sakit di ang mga anak. Dili na po. Karon, dili pa. Pero punaan pa na nato nga tong anak ko eh. Kamingaw ng usara. So pa diya, uy. Bahala diya ka, uy. Di nagyud ko noon. Murag ikaw may mga anak diha. Nakaw na dito ka. Isablit mo na dito sa nurse ang ilang gipa-fill-upan nato. Unya, pangutan akong kanus at makagawas din eh. Kaya ganahan na gyud kay kumuuli. Bah! Uy! Murag makakita naman yun yung bata. Inay, nagliraw-liraw ng kalimutaw. Ay, nagtanaw na akong Ma, nakabati ra tingali na sa imong tingog. Uy, mga gisunod niya og tanaw, hain magikan ang tingog. Ay, unya, nakadagit sa apelyido ni Ariel ng bata. Oh, ma. Gipirmahan naman lang to ni Ariel ang akong gifill-upan nga live birth sa ospital. Giselle? Sa'yo piniling akong apelido pag-fill up ni mo sa live birth sa tong anak ko. Ha? Hala, asa na sayop good? Dilasay naman yung mga apelyido, di ba? Lagi. Pero ang akong dilasir na kay capital D, unya E, dayon space. Then capital L, unya A, dayon space. Usa pa ang sir na. Ha? Ang imong gibutan diri kay dila space sir naman. Maong sayop ni. Unsa? Gibaliwa ko lang tong sayop nga live birth sa among kamagwangang anak. Kay space rago diferensya. Pero basahon gyud kay dila say naman gihapon.
Hangtod nga namabdos na suko sa akong ikaduha. Ninihigayon na, nagamping na ang akong kalib-in nga dili na masayop ang live birth sa bata. Unya, Hazel, diyan ang live birth sa itong ikadong anak ko. unya doon sa naman gusto na kidnap. Oh, siyempre. Ako na fill up ani. Pero, nahasol dyan ba ako nga lahi-lahi di siya kapilido? Unsay lahi-lahi ba, uy? Maura man gihapon ang basahon. Basta kay, niya. lahi-lahi lagi jud. Isuway dyan itong pausab ha sa munisipyo. Basin pa og mausab ba ni? Aron maparehas ang apelido ni atong mga anak. Kay, duwa na katuig ba ang atong kamagwangan ron. Unya, namanghuran na lang nato. Apan, wag yun na ito mapausap iyang live birth. Oh, sige, ikaw good. Basta sa akong may bawaan ra ba no? Mahal ang pagpausab og apelyido. Ha? Ay, ma, wala ba magpresyo ang akong gamay? Wa raman sab. Kapoy. Unya, kumusta mang inyong lakaw ni Ariel, ha? Nausab ang apelyados kamagwangan ninyo? Da, gikapoy ko maoy. Sus, mo gini munisipyo og duolon oy, hasol kaayo. Ipasapasa pa taas at ang lamisaha. Mao. Nga mataglamisa nga among duolon, lahi-lahi sila opinion. Nga lahi sa sila requirements nga murag dili na related sa among concern. Unya, Mao, nakipamauli kong Ariel maoy. Kinabala ka sabay ko ani akong gamay, kaya basta gigutom na. Kaya nigutok sa mayo kong tutoy. Gi-breastfeed ba yan na ako? uy, waday mo yung nahimo sa inyong lakaw. Unsa man ka? Huwag gisapot makagikas trabaho. Gipa-fill up mi sa kumpanya o kinsay ang beneficiary sa PhilHealth atong nagsimana ba to? Nanong niya? Nadikla na nga itong kamagwang anak. Unsa? Nga naman? Tungod siya apelido nga, way space ang niyang dila. Unya? Ingnan ito tikang ingunin ni kahasol. Kung akong naibaw mahal man yung kumang pagpausaban eh. Kung gusto ko nutang dili ipasa-pasa o way dagang requirements, muduol ko nutang abogado. Unsa? Mao ni nakahasol na mo karon. Wa gyud makarga sa PhilHealth sa akong kaipon ang among kamagwang ng anak. Tungod lang gyud aning wise space ang iyang apelyido. Kutiha ba day ini oy? Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nasayop ko fill up sa live birth sa among kamagwang ng anak. Kay dilasay na ang akong gibutang. Unya ang apelyido sa akong kalibin, Di La Serna. Nagbuwag ang di ug ang la. Dako ba din ang isyuha nga space na may kuwang ug maura man ang pagbasa? Ikaduha pangutana, unsa ba among buhaton ani nga hasol man kay sa munisipyo? Ipasapasa pa mi, nya lain-lain sad sila og requirements nga murag dili na sad related sa among concern. Muduol ba mig abogado aron magayran mi og klaro? Ikatulong pangutana, mga pila man ka ang magasto kung muduol mi og abogado? Mahal ba sad? Kay minimum wage earner ra ba yang akong kaipon? Ikaw pa to katapusang pangutana. Wa gyud makarga sa SSS o PhilHealth sa akong kaipon kining bataa. Tungod lang aning iyang apelyido kay gihasulan na gyud ko. Kung dili ni namo ipausab, mas mudako ba ang among problema ini? Inigdako niya aside sa wa siya maapil isip beneficiary sa iyang aman? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lizel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rini Obra. Kami gihapon, kami today, kami gyud always ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Unsa pa inyong gihuwat guys, ipadana na dayon ang inyuhang mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official
Writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Alright. Ang ato makutlong nga pagtulungan karong adlaw, attorney. Yes, If you have the ability to love yourself first. sakto. Bitaw. Kay di man ka capable of loving others, ug di po mo palangga imong kaugalingon. Mao gyud. Di ba? Ayog Oh. pabiyahe, ayog pasagdi imuhang kaugalingon. Kung saan na ito paglabang atong kagalingan natin. Self-love yun always para nako, Doc, no? You take care of your body. Hindi ka magpabaya. Di ka magpabaya, whether physically, no, magpagwapa ka, Oh, pero mag-ilis og tanong. mag-ilis og tanong, pero eat healthy. Oh, eat healthy. Kalma imuhang heart, meaning imuhang kasing-kasing tininuod nga ay si Yeah. kaog tambok. Ay si Yes. ko ani exercise. Yes. Mm. Marilit man ako mga suicidal patients. Bitaw, Doc. Because you love yourself. Mm. Thou shall not kill. Correct. Life is too short. Tinuod na. Do not make it shorter by committing suicide. Kung saan mo na ko paglapag kung kagalingon, Dak? Ikaw nga, kaong maayo. Nya, imong reward mong kaugalingon, bakasyon magkagamay. Yes. Why mo palit ni mo grilo nga bago? Ikaw may palit sa mo Correct. kagalingon. Oh, pamper. Kanang mag-pamper. Kana ganing. Ako in a week, Doc, di ba? Monday to usahay Saturday. Oh. Trabaho, good trabaho. Magyud ta. So, gahinig, maskig usa or maskig tunga sa adlaw nga, matug ka, mutanaw kag salid ta, Oh. mag-hot oil ka, magpalimpyo bag kung kagkukuk. Kung Oh. ano ingon, ana, di ba, Oh. Doc? Nga para sa imong kaugalingon ra gyud. Yes. Mm. Oh. Ingon na, no? And, kisa may mga i-greet na to today, Doc? Yes, naigi-text na ko si Doktora Aida Abulgar Calamba. Yes. Ay mga parinti ko no sa Esperanza Kinagitan Misamis Oriental. Mayong pagpaminaw ni Jasmine Legaspi, Belma Navarro, Maria Manggubat, Alma Masiba. Diya sa Esperanza Kinagitan Misamis Oriental. Dr. Leo Ramirez da sa Bukidnon, mayong pagpaminaw og tunga sitio Uwak, Lower Busay ning Cebu City, mga Kabato family, si Danilo, si Marlita ug si Gina. Alright? And from Melanie Kimpan Alvero, hi attorney EB, I'm so happy gyud karon nga naminaw diri sa Dubai nga nagkauban ra gyud mo balik sa kahanginan ni Dr. Rene Obra. God bless you more sa inyo attorney. Hi, Melanie. Ako Yes. gining katsatmate ni si Melanie Alvero. Pura ni katawa ka. Kay chatmate po din mo siya. Yes. Thank you kaayos, no? Because we're glad nga nalipay mo kay kami nalipay pod mi nga nagkuyog mig balik dinhi sa kahanginan ni Dr. Obra. Yes, sa mga taga-Europe, no? Mga Switzerland, Sweden, ako mga classmate diyan, no? Si Marmolina ug si Bibi Angelis Mainit, may pagpaminaw. Mga taga-US, Flora Codal Hiruna, mga taga-Melbourne, Australia, Nol Pagoso, may pagpaminaw. And to Aimee Heraldes Balberos, hello Attorney Elaine. Super blooming kay ka pa shoutout ko sa Balberos family. Sakop ni Luciana ug Nestor. Labi na jud sa ako ang partner nga nag-work. Mark Anthony Balvares. Amping always kay suking tigpaminaw ni sa kiniyang akong suliran from Alpaco City of Naga. Kang Mayor Chong. Hello. Balsong. Yes. Basta na mayor, o mga taga-Kantawa, no? Yes. Kapitan Chris Ababa, musta naman mo daog ni Kwan? Ni Romel Abellano, sir. Lagang kayong salamat, Mel, sa imong pagtabang na ko kay naguba ang akong microphone. Oh, naayora. Naayora. Correct. Salamat kayo, ha? Thank you. Letter sender na to karong adlaw, partner. Si Lizelle. Yes. 25 years old, taga Gunob, Lapu-Lapu City. Ha? Yes. Ilan ning silingan ni Judge Palalay nilang Dr. Dave Baron, ha? Dr. Yes. Boy Flores diya sa Lapu-Lapu City. Kumusta naman? And mo? Mayor Ahong Chan and Congresswoman Cindy Chan. Yes. Kaning iyang pauta na punto legal ta. Punto legal. Karong adlaw, Oh. kabahin ni sa pangan sa ilahang kanang anak, partner. Okay. Unang pangutana ni Lizelle, partner. Nasayop ko og file up sa live birth sa among kamagwangang anak. Kay dilaser na ang akong gibutang. Unya ang apelido sa akong kalib-in Dilas Serna. Dako ba di ay ng
isyuha nga space ra may Nagbuwag ang dila. nagbuwag ang dila capital ang D, capital ang L, kuwang sa mao nga pagsabot lang yang dila sir na De nagbuwag. ug la. Oo. Imbis dela. Ikaw ato ni, dako di ko kay bawal. Yes, kay legal man ni Doc. Oh, mao gyud. Anyway, ang kaning manggong ato ang record of birth. Importante kaayo ni nga dokumento. This is the first document nato, no? As a person, as a citizen, aning ato ang nasod, and mo gyud na ang mahimong official record nato. The moment na i-submit na nato, official na gyud na niya muna na ang pangan. Munang maingon ko nga in a way, issue ba gyud na? In a way, it's an issue because, like I said, official siya. Kay mo gyud na ato ang mahug nga pangalan. Mauna nga, usa kita mo submit, kapila kita pangutanon, ma'am, sir, sakto ba gyud ni? Tanawa sa kuno og balik i-check, wa ba ni sayop? Kay the mom di man guna siya murag ordinaryong papel nga pwede ra ta mo print og balik. Unya mag-print og balik sa katong sakto dili naman na. We will have to, but that's not to say also nga dili na siya pwede mausab. Oh. Munang maingon ko in a way issue siya tungod kay dili siya ingon ana nakasayon nga mausab the moment masubmit na siya ngadto sa local civil registrar. Yes. Ako bitaw to na nakadawat kong suwat. To Dr. Rene Obra. Pero ang iyang obra UBRA. Ko dili ni ako. ako mga estudyante sa law, partner, Oo. ug dili ganin na masakto ang May Elaine. Oo. Bathan ako maynusan. Meaning Kailas inyong maestra. Mao gyud. Di ba? Oo. So ako nang maynusan gyud kay usay wrong spelling, di magkadimao, pero that's part of the training. Oh. Di ba? Ako mga estudyante din ha sa USJR School of Law. Oh. Pero kana. So anyway, yun sa yung ikaduhang Ikaduhang pangutana, unsa may among buhaton ani? Nga hasol man kaayo sa munisipyo, ipasapasa man mi unya lain-lain sila og requirements nga murag dili na related sa akong concern. Muduol ba mig abogado aron mag-guide mi og klaro? Actually, ang atong gitawag ani nga error, typographical error. Typographical Kay error. nabutangan og usa ka space ug nahimong capital L ang la sa dela. Sir na nga apelyido, no? So, what you need to do is to go through kanang gitawag nato nga administrative nga correction of entry sa imong live birth. Ang tinuod, dili ba agad mo magkinahanglag abogado aning dapita? So long as kompleto ang mga dokumento o mga requirements ninyo sa na inyong isubmit sa local civil registrar, unya pareho ra man nag-requirements tanan. Ang importante, ang dokumento og live birth pod sa imuhang kapikas din ang apelido, no? Kay ang apelido to show nga mao gyud na ang iyang apelido Dela, meaning one word ang Dela. Unya og plus other IDs nga government issued IDs to support the birth certificate sa papa. No nga Dela Sir na gyud ang iyahang gidala og mao gyud pod ang sakto niya nga apelido. Magkinahanglan ra gyud ta og abogado, no, sa pagpanotaryo sa kaning affidavit or sa document. So, ayun na lang mo kuwag abogado, i-complete lang na ang lista. Di mo kialam atos munisipyo, you have to go to the local civil registrar. Local civil register. Kung asa gipanganak, no, ang inyuhang bata, adto man po na ninyo girehistro ang iyang birth certificate. So, adto dito. Kunya, normally mo na ang katong common nga requirements, birth certificate ug other government-issued IDs to support the correct name. Alright, inundom na inong ko ni Gilbert de la Cernada sa Talisay, may pagpaminaw. Gunsa ka ni mo, basig imo ning parente, no? Correct. Ikatulong pangutana, mga pila man kaha ang maggasto kung duol mi og abogado. Mahal ba? Kay minimum wage earner baya ang ilang amahan. Ilang amahan. Correct. Like I said, dili gyud ta magkinahanglan og abogado to handle this. Especially kung naamoy oras, makagahin ka og oras og panahon para pag-process ana. No? Fixed ang mga requirements, sumuadto lang ka, naagid na ihatag nga lista or checklist ang local civil registrar kung unsang dokumento ang kinahanglan nimo dadon based sa kaning mga pangutana or problema nimo, which is I said typographical
error. So, correction of entry due to typographical error sa birth certificate sa bata. Hatagan ka, andama to dito, yan ay form po na fill upan. Once ma-completed na, balik ka dito sa local civil registrar. Alright. So, ikaw pa ito katapusan po. Tana, wala gyud makarga sa SSS o PhilHealth sa akong kaipon kining bataa. Tungod lang aning iyang apelido kay gihasulan na gyud ko. Kung dili ni namo ipausab, mas mudako ba ang among problema inigdako niya aside sa wala siya maapil isip beneficiary sa iyang amahan? Yes, medyo madako gyud kay sayop man ang iyang pangan, no? Sayop man ang iyang apelido. Dako man kog difference ang Dela ug Dela, no? Dako kay nag-difference when you file. So, mahog nga lahi siyag apelido sa inyo ha ug sa iyahang papa. Unya, mauna na ang iyahang dalhon nga pangan sa iyahang mga transcript of records inig eskwela unya ana or sa iyang passport, sa iyang SSS, magka-problema na pud niya na niya inig panganak niya. Adto na pod na del kana na pod ang unsay nakabutang sa iyang birth certificate na sayop mao na po'y madaso mo domino ang effect ani kung dili nimo ipausab. Dili mo na niyong kung issue siya kay like I said permanent manggod siya so di na to basta-basta pausab. Pero mas mahimo sad siyang problema kung di sad nato gahinan og panahon og medyo antuson ang proseso nga kinahanglan natong agion para makorrected siya and wa na niya kay mga domino, mga side effect ug mga dungag pang mga problema later on. Alright. So, now nakasabot ka sa speaker na to ni Elaine ni mo, Kwan. So, ito iyang Lizel. Lizel. Yes. So- Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug ako si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Aramen, daghang salamat. Og Maayong adlaw.